Hello guys. Masaman to. Welcome the YouTube channel. Welcome to my vlog. Galing kami ng Inas guys. Og daghan kayo mig kinhason nakitaan. Og nakakita pon mi dito isda. Oh, paresag saging para maglabing-labing. Damo asa among kinhason. Kisay nakailani nga kinhason. Oh. Bali man naman tuyog niyan. Dagang kay. Oh, kanang kinhason guys, amo kanang hatukan karon. Og Unya. di ara ang hatok. Maghatok-hatok gihapon. Please subscribe sa YouTube channel. Puslaan nay pagkaluto niyan. Pagkalami. Pero mamon sila ito yung ginatan na. Pagkalami ni ani unya. Siguro ang wa makaila ani ang may kwarta. Muning kanunon sa pobre. Kasi nakarelate ini. Kinhason. Look, ngayon sa kinhason. Oo. Naay. Nindot kaayo sila. Oo, damo. Di apa. Init be. Wow, sarap-sarap. Damo gad. Damo lagi kaayo oh, nakitaan. Hubas gud kaayo ron, guys. Natakdan lang po ko. Human ani guys, pag maluto, pahit na kain guys. Unya na po guys.